Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Agapito, sa'yo lagi sa sampita. Ato lang sa siyang obserbaran. Nanan, may tanaw sa natong duha. Nga naman na siya, ma. Mura magwa siya makaila na to. Ay, nag-aninaw pan sa palibot. Ay, hubog baya na gabi eh. Oh, wala na. Nitalikod siya na to ang nagtakilid. Ay, mabalik siguro nagtuog. Ay, kaluoy sa akong anak. Ay, halala, murag matagag sa katris Agapito. Niyan ako presinto sa polis. Pero, unsaon ako ini? Wanted na bago. Magkabanta niya sa akong hitsura ang mga polis. Gusto. Anin eh, mag-disguise na pugog nagway. Di may wig niya, murag noodles sa akong yubaks. Ngigani, murag noodles. Ako ning isolob, aron di ko mailan. Naog na ko sa motor. Di arang wig nga kulot. Murag yung noodles. Di na sila makailan ako ini. Kaniot, lingi ko sa palibot. Oops. Yan, pikasahit. Duko ko, tuwad ko, yan, tao, kini, isulog ko na ni. Musod na ko sa presento sa kapulisan. Kumusta naman ka, anak? Lain man akong lawas, Mama Carmela. Nahubog ka. Nanong niinuman ka? Gada ako sa imbitasyon ni Clintoy, ma. Wag na ayos Clintoy. Nga bang nagpadaman po kaniya Agapito? Iya man kong birthday lala dolor. Daw niyang birthday. Among day kaniya. Bangon sa kubi. Oo, hinay. Hinay lang sa pagbangon, anak. Basig malipong ka. Paitag yun yung mahubog ta, oy. Ay, pait gyud. Kay dili ko kaanada ng inom Agapito. Bino pa gyud. Time sa lala dolor. Paihias ako. Unya na lang ipadayon ng imong yaw-yaw. Kay ihiyo na kay ko. Uy, naipulis. Kulbaan ko gamay na. Gamay lang. Ngutan ako. Maayong adlaw ni Monster. Ngutan ako. Asa na to makita ang Clintoy, sir? Gusto lang ko makakita niya. Yay. Lain magtinanawan ako ang pulis. Igod sa karing Clintoy. Uy, baya. Diriyot ko maumod. Hala, murag nibukal siguro ang iyang dugo ay. Murag kaladlaron masad ni. Migo na ko niya. Ay nakazulte manggod na ko, sir. Ni siya din niya. Siya, sir. Suod lang. Then liko sa wa, liko sa totoo. Gets, ako. Siyempre tang dugo, sir. Sorry, bata. Lakaw na. Kada kura maglawas. Bayot yun lagi siya. Lagpin na 6 months pa. Likot sa wal, likot to, gets, aw. Maya, no? Takdan ko gamay, da. Takdan ko gamay, pangag sa ilong. Kat! Uy,
Dito. Tuwaras Clintoy. Uy, baya. Nakaila sa dyan ako na. Clintoy! Yaw, di ko mulitok. Di ko mulitok kong anak. Manakpan niya ko. Igutom ko lala dulur. Madulor, ako nalay luto sa atong pagkaon. Mama Carmela. Huwag kong sabaw nga init. Oh, sige anak. Magsabaw ta sa pamahon na to ron. So tanghon soup, mao na lang na akong lutoon. Sige, diha sa mo. Wa na, may nanalo na. Paldong-paldo ka na, Agapito. Kay pinangga ka na sa imong inahan. Mayanta magpirmi ni lala. Ang magsige kagahubog. Dili, uy. Ang pag-atiman ni Mama Carmela na ako ba? Aw, klaruha na ha, Agapito. Lala, bisag nakainom ko pero wa man kong malimot sa among gipanagsultihan ni Clintoy. Unsa man? Doon na magod siya gipangutanan ako lala ba? Ang unsa man na? Bahin sa USB. Butang ikadulor. Unya? Gipugos ko niya og unsa ko ni sud atong USB. Unya, imo siyang gisultihan, Agapito. Ganong ni ang magkadinisod sa presinto, Hubo ko tadi. Ya, ada patang ko sa tagiya sa imnanan. Uy, biis ay. Mga sa ilong. Sa maninom ka. Inom. Birthday ko na ako. Uy, ala. Tuod sa. Bitaw. Gani. Ngayon lang mainom ka. Pero nganong nagpalabi man taon ka? Lagot na ko yung Agapito, Dad. Usa? Kamu na ang kaubanan nga nag-inom ni Agapito. Oh, Hey! Nganong naglagot man gani, ha? Ngano? Lingkod mo diha mga Dolor, Agapito, kay magsukad na ko. Salamat Mama Carmela. Tangsi lang ka na. Ay na lang ko kasuko Ay, lala. naglagot ka. Nganong niinom kag bino? Katura lala. Di na itong usap. Lain kay glami ang bino eh. Lain man di ay. Nganong nahubog man ka. Sige na, kaon na mo. Mga G sa taoy, mga G ta. Una tamongit pagkaon nga imong giandam, Carmela. Sige. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, Senyor Santo Niño, daghang salamat sa grasya nga niya karon sa lamisa ug salamat Lord nga nakauli ako dinhi sa amo. Salamat sa mga giandam ning pagkaon namo karon. Salamat kaayo sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. naglagot ko yung Agapito, Dad. Ito yung ina ko nga, Dad, una ko siya, huwag akong pemnon. Pero, wait ko yung sulti. Sa unsa man? Sa USB. Oh, sa USB? Hmm. Oo niya. Ako kayong gipugos pag pasulti sa USB nga naan nila. Kahi man. Mao ka na nga USB. Tingalig. USB. Utan. Sugbabuad. USB Ano yung ka? ka. Nyawa yung musulti. Waga ni, kahi kayo. Padayon ta sa itong panagsulti ganin na nga wa mahuman Agapito. Bahin sa unsa man na lala Dolor. Bars USB. At sa mago ng USB, ma? Ay ang gabilin ni Ronaldo kang Agapito, Carmela. O sa man ang USB, ha? Ang nakuha sa CCTV footage di ang gimasakir ang pamilya ni Ronaldo. Unsa? Mao ka na, Carmela. Ug mao na among gikabalakan ug maayo kay na among namian ng USB, ha? Kuan man gud Mama Carmela. Naluoy ko ni Papa Rinaldo gud. Adtong higayon na. Wa pa magkahibaw-an na sila sa Agapito ug Rinaldo nga ang mag-anak ba di ay sila. Pero dako nagpagsalig si Rinaldo kang Agapito. Og may iyang nauna-unaan nga mauyatagan sa usa ka kopya sa pagmasakir og naaan ang USB. Mao pa di ay, Mama Dolora.
Pagkabanga bayani mo, Clinton, yoy. Oh, ako ni banganon. Ako na eh. Nga ikaw naman ang tayo makahigayon sa pagpangutanan ni Agapito ba si USP? Banga magastadyaw, do? Mukan mo din eh. Magkawasa ko din po. Naya, imtingog ha. Inaya. Ako sa Thank you. tinayon sa nakukundingog ha. Aron, di ko manakpas mga pulis. Kabantay ka ala. Ay, may baho ka ng ano. Magkawasa ko din po. O lagi, paguwat. Naog na. Niyari ka sa itong dapit. Ikaw, nausad. Ikaw lang sa... Lain mo sige, naog ko. Ako may driver eh. Ikaw na. Balik ko sa akong hideout. Ano Balik naman? pa mago. Ang balik pa. Ako may baon si Bus Bahin sa USB. Kam di bangalan. Ha? Bangat ka sa tadyaw. Usoy! Say. Ikaw gaya akong sultihan ba sa USB nga nani Agapito. Aron ikaw may makakuha ini. Ikaw sa dang makakuha sa premyo. Tadyaw. Oo, uso. Uso to. Hay, bangag sa ilong. Sige. Kanong gabi. Panid-an ako balik sila siya Agapito. Og unya. Ura magsidaloy day. Ngunya dadi. Akong pugsunog kuha ang USB. Nga ni Agapito. Aron sa ingon. Ako'y magkakwarta og dako. Mukatawat ang dako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!